sa balay? Unsay dakog lagay? Pag tarong-tarong sa kinabuhi nimo ha, nya babae man ta ka, bastos kay ka. Hala. Layuan niya, uy. Usbon na ako ba? Sir, pwede ko magpahatod sa balay. Damo lagi ka na mao ba? Nganong tripan man nimo akong lagay? Ay, salamat. Ako dyan nakauna sa turno. Asa ka bay? Turno ka? Bay, asa ka? Turno ka? Ha? Unsay toro? Pagtarong ba ya? Dili ba, anak ko mo turno ba ka? Nasayro ka? Buot man kag nako dire, ngan nanginabuhi man ko. Ah, bot, pasabot ni mo. Habal-habal ka? Bastusa nimo bay oy. Unsay habal? Pagtarong sa kinabuhi nimo ha? Ay, salamat na yung motor. Nakasakay kong dali. Bay, ako'y una ha? Unsay alauna nga alas 8 pa man gani nya alauna na ko ni palagahon? Di ba, ako'y una ba? Di ka kadungog? Ngano mo danlog nga kaaya man ko na. Ah, sir. Kabalo ko na masahiro mo, di ba? Ay, ma'am, sakto. Ikaw dyan first biyahe na ko, ma'am. Ya, ihatod sa ako na eh. Pasayro na siya, masakay na. Baka ka naman siya ngingon? Mangitag motor? Unsay konduktor nga habal-habal lamang ka. Nya kinala pa ka konduktor? Sir, nag-away mo? Ay, wala mamay. Kanang isa ba kay magdisod og dungog? Kaya rin ko ng danlog lagi, di ka kasabot. Ay, kaka naggawit ng bagong sampa, oh. Unsay sagpa, unsa may sala na ko nimo, nganong sagpaon mo ko nimo? Sir, masahiro mo, maglalis ra mo diha. Ah, sige na, matunata, ma'am. Naalay pasayro mo abot ron. Yatod yun ako largo yun. Sir, pwede ko magpahatod sa balay? Unsay dakog lagay? Pag tarong-tarong sa kinabuhi nimo ha, nya babae man ta ka, bastos kay ka. Hala. Layuan niya, uy. Usbon na ako ba? Sir, pwede ko magpahatod sa balay. Damo lagi ka na mao ba? Nganong tripan man nimo akong lagay? Ah, nani something. Naman sayro ka, sir? Dam, dili ba ko patay gutom, wala pud ba ko giulcer. Ay, di mi magkasinabot ani. Imbis mo sakay ta. Pagtarong dam ba mo sakay ka dili kay hatod ti ka. Mao gani, ihatod ko sa balay. Dam, may pagmawa ka sa tubangan, basig mahinaykan pati ka. Usap pa kaysa ha. Baklay na lang ko, uy. Ah, kadam. Ay, musakayan ta kog motor ba? Di man muhatod ng isa. Isa di mo ito nga, nangita man nagpasayro. Gayas mga pasayro diri oy. Ugay man kay nangabot. Sa imuhan na lang ko, bi. Murag na may something ang tawhana. Tara, dam, ihatod ti ka. Pre, ako pa man. Pre.